Magarin. Rimar Toong. Sige para sa ito. Dari pabili na lang mga bata, kailang pray. Kasap ko siyempre. Sige, manindugan ka na, no? Para mag-close na sa pagsimba, pinagsimba ko. Labing gamanan nga Diyos, ginoon nining tagna sa kapuntagon. Ako ang mapasalamat sa lain na usap na higayon na kami ginoon nakahalan sa mga lawas diha sa espirituhan ng pagsimba. Salamat Ginoo tungod kay gikinahanglan imo ning ipangita nga ang matapusan nimo kaanak mo simba gyud nimo sa tanang panahon nga gikasabutan usab sa iglesia. Ginoo, salamat kayo sa tanan nga nag-apil ni nga buluhaton physically, but we thank also Father sa mga nagigoban namo bisan wala sila dinhi pinagi sa uban nga mga bahay. Amahan nga lagid nun, salamat kaayo sa imong kaayo sa tungod kay ikaw na higuman namo. Padayon nga imong hindi kaluyan o ipapahimulos mi sa imong grasya nito. Nakapahimulos mi sa pagkaon sa mga lawas, pagbantay sa matag-adlaw o pagtakbo Ginoo sa tanang mga pagkikinahanglan. Salamat labos tanan tungod kay pinagi sa pagsimba karon natakbo sa pangamong espirituhan ng mga pagkikinahanglan. Dalaygon nga Dios nag-ampo mi usab sa mga kaigsuonan namo nga wala dinhi tungod sa mga balatian, sa mga problema o mga nakalinlain ng mga hinungdan. Ito good Ginoo nga padayon nga imo sila natimanon tumagon sa nimo ang ilang mga pag-ampo sa mga nag-ampo sa Ginoo sa mga pag-ampo nga natinimo nilingan lang. Uban bisan ang mga pagsimba sa nakalinlain na dapit. Apil na Ginoo ang pagsimba sa mga misyon ng iglesia dito sa misyon sa Pisli, kauban ng Brother Paul, sa Camiguin, kauban ng Pastor Roger, sa Buena Vista kang Pastor Romy, sa Abilan kang Pastor Nelson, o bisan Ginoo sa pagsimba usab dito sa Sumiliro niyo. Amahan ka na ginto nagambo may nga uban nimo ang matang pamilya ng mga membro ng iglesia. Ubaligin o tanang mga amahan, tanang mga inahan. Ubaligin tanang ng mga kabataan, mga diakono usap ng iglesia padayon ng kabangan Ginoo sa una sa mga buluhaton, kauban na sa imo mga magbuluhan. O Ginoo, salamat kaayo sa kahingayunan nga maka-awit o mga alawiton sa pagdayag kanimo Ginoo. Isip ekspresyon sa kalipay nga na sa mga kasing-kasing. O salamat nga padayon sa nga makapag-exorti minimo pinagis mga pag-ampo. Aron Ginoo nga maka-dayag kanimo o maka-pasalamat, makapangayog pasaylo o makapangayo Ginoo sa mga butang na personal ang gikinahanglan o gikinahanglan usab sa tanan ilabi na sa tibuok iglesia. Amahan nga lang ito, salamat kaayo sa Sunday School. Salamat sa mga magtutudlo gikan sa mga kabataan, mga
mga batanon o mga hangtong. Salamat sa imong mga pagtulungan, Ginoo, na padayon among isawhan pagtuon aron Ginoo nga magtuo mi diha sa among relasyon nga namin. O salamat Ginoo nga pinagi usab sa pagwali ini nga buta, pinagi sa mga lagad, padayon nga nahinumdum na pahinumduman mi Ginoo sa kapahinungdanon sa unang bahin sa among relasyon nga nanimo ang pagkahimo nimo nga mga anak. Amahan nga langit no tabangin mi nga dili lang mi makontento nga anak na nimo, apan mas mosamot mi kaduol ang anhan nimo Ginoo pinagi sa mga personal namo nga mga debosyon, mga pag-ampo, mga pagtuon sa mga pulong, pagkapili sa kanang mga panantigong o pagpagbibig sa mga nagkaranlaing bulaton. O Ginoo tabangin kami nga mahimong na mga faithful na mga membro ni nga iglesia who are concerned for the lost and will be effective witnesses nga to Ginoo sa mga katawan, not only through our words but most especially through our lives, Ginoo, na among po nag-invest biha sa pagsunod kanimo Ginoo. Tabangin Ginoo nga sa matag adlaw nga idugang sa mga kinabuhi maglawom o dugang ang among kasuon nga nanimo Ginoo. Itugot nga mahitabo ni sa mga kinabuhi dili lang namo panganduyon apan among Ginoo nga himuon ang Ginoo nga response sa mga pulong nimo aron nga Ginoo ikaw malipay o padayon usab nga mga pag-iuban namo tungod kay kung wa mabuli Ginoo mahimo. Amahan itungod Ginoo nga ang mga mensahe gikan sa Sunday School o sa pagwali ni nga hapon among timan-an, among tipigan sa mga kasing-kasing aron nga among sa nga mapaambit sa uman because we can only give what we have. O bisan Ginoo sa mga sala nga mong nabuhay mangayo sa aming pasaylo. Amahan nag-ampo sa amin Ginoo nga ang mga basahon nga nahatag sa mga kabataan kining bunta mahimo Ginoo nga pahandig sa ilang mga kinabuhi aron nga magtubo sila uban sa kahibalo o kahadlok nga nanimo Ginoo. Tabangin min tanan tungod Ginoo nga ang mga panalangin nga among angkon karon among Ginoo nga pahimusnan o among ipaambit sa uban. Uban ni sa mga pamauling o tabangin sa may Ginoo nga makabalik nga napon. Tungod Ginoo nga buhaon ang among mga katapulan o ang among kakulang Ginoo sa pagkabalang sa imong mabuluhaton. Ang tanan sa ngalan ni Jesus among itugyan. Amen.